Mayong adlaw sa atong mga ginikanan o mga tigatiman sa atong mga kabataan. Ang atong kagamhanan mo pahiluna o measles, rubella, oral polio vaccination, supplemental immunization activity o pagpamakuna sa atong mga kabataan nga nagpangidaron o 0 ngadto sa 59 kabulan or under 5. Batok sa mga sakit sa rubella, polio o tipdas karong tibuok bulan sa Pebrero 2021. Ang atong tinguha nga masanta ang pagsaka sa kaso sa rubella, polio o tipdas o ang pagtakod niini ngadto sa uban nga mga kabataan. Ang rubella o tipdas dali nga mutakod o ang komplikasyon dala niini mahimong ikamatay. Ang polio sa laing bahin muresulta sa pagkaparalisado sa kinabuhi sa usa ka tawo. Sanglit, wala pa'y tambal ang maong mga sakit. Ang pagpabakuna mao lamang ang bugtong nga paagi sa paglikay niini. Tungod niini, among giawhag ang atong mga ginikanan o mga tigatiman sa atong kabataan nga nagpangidaron o 0 ngadto sa 59 kabulan sa pagdala sa isa mga kabataan dito sa atong mga health centers or vaccination posts sa inyong lugar aron sila mapabakunahan. Sa pagbakuna, ato lang hingpiton ang pagtuman sa minimum health protocols batok sa COVID-19. Ang atong mga gigamit nga bakuna luwas o epektibo tungod kay mao ang gihatag sa mga kabataan sa nilabay nga 40 na katuig o 4 na kadekada. Ang atong mga health workers sa matag health centers o vaccination posts magpaabot kaninyo karong Pebrero 1 paingon sa 28, 2021. Sa hashtag vaccination, tanang chikiting anaay proteksyon. Pabakunahan ang inyong mga anak para sa usa ka hashtag healthy Pilipinas. Chikiting